Ako ba sa akong kaugalingon nakapangutan ako ba nga normal ra ba ano nga ang usa ka tawo maka-feel og tapol? Of course, ito ginang i-admit nga kita mismo maka-feel ta og tapol. Natay usa ka butang nga ganahan natong buhaton apan there is something pod nga mobira nato nga ay ayaw lang sa nabuhata ay kanang yang ato pong lawas murag ganahan po siyang mo-relax ba. Kana bitong naa po siya ganahan nga i-direct nimo ang imong lawas nga mao say buhaton niya until such time inig kahuman huna-huna ray gadako nimo wa jud kay nabuhat nga normal ra baka na nga maka-feel gyud ta og tapol nasi usahay sa ato ang kinabuhi nga ma-feel nato nga we are so energetic kana bitong kinabuhatan na jud ni nako nya kinahanglan nga mao gyud ni ano ba unya after all inig tan-aw nato nga hala bati man ang resulta. Mura tag ma-discourage, mopuli na sad ang katapol. Oy, kabati, makaana na sad ta. Muna nga, ngano kang ing-ana ang atong ma-feel, no? Unsa ka ha? Kana para sad nako, ang kana man sigurong tawo nga naka-feel og tapol, dili po siguro na ingon nga tapulan. Kay lain man sad ang tawo nga tapulan. Ang tawo nga tapulan murag wala kontento naman lang gyud na siya kung unsa siya. Bisag wala siya makaon, galisod siya, di na lang siya maningkamot kay lagi para niya always nga kapoy. Pero lain man sagud na kung ang usa ka tawo naka-feel lang siya og tapol kana butang karon lang kay ang kana naka-feel lang og tapol it's temporary. Pero katong tapulan murag di na siguro for long term na siguro to siya. Kamukha sa inyo kang tan-aw unsa ka ha? Ngano ka ang tawo maka-feel man siya nga murag I don't feel like doing anything today. Makaana ka usahay ba? Ngano sa kana no? Nya nya usahay pod ikahuman nimo nagpadala ka sa imong katapol di nimo ma-realize pang may pagbuhat na to nako daan da. I was wasting my time. Nya of course na waste naman gyud di naman gini mo mabalik ang tanan. Mo na usahay nga muna na sa kag ma-discourage na pod. Musod na sad ang katapol na pod. Bation na sa kag katapol. Ngano ka na no? Ngano kang dili na lang gyud ta nga mabuhat na lang gyud nato ang butang nga kanang we need to do ba? Ngano kang kinahanglan pa gyud tang maka-feel og ing-ana. Ngano ka nga nahimo naman ang part sa atong pagkatao. No, daghan kay mga pangutana ba nga kinsa kay makatubag ana. Or siguro lacking lang siguro ta og motivation. Sometimes daghang sa atong palibot wala ta kahibalo unsay makapa-motivate nato. Yan nasa usahay nga na mga butang nga makapa-motivate nato. Mo lagi to ang result if ang result bati dali kaayo tang ma-discourage. Dili na to kada tang saya nga eh. Ngita na po taglain na pod. Mura pa tag nag trial and error nya tungod sa kadaghang butang nga atong gisuwayan na nya mora gihapon wa gyapon na usab. Mo-fail na po taglain, mo-fail na po tagkatapos sa tong kaugalingon. Nya usahay mag-start na pud ta nga sus may pa sila nakakuha na ako wala pa gyud. Saka na no. Kamo unsa kay inyong tan-aw? Normal ra ba na nga ang tawo maka-feel og tapol or there's already something wrong with that? Please comment your answers below. Atong tan-awon kung pareho ba tag insights. Okay, mora to. Daghang kayong salamat.